Buksay, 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 buksay. Gamay, nagpaanod sa suyog ang baruto nga jutay. Ako misuyod sa mayabungong kalasangan, nagsupay sa makipot nga dayan, suyod ni ining kabakawan. Ini ang akong kabakawan, ini ang akong katunggan. Ang huyuhoy ng hangin, miharos, pagkapresko ang natagamtaman. Pagawas sa berdeng ganghaan, misugad ang abuhon nga kalangitan. Apan, sa pagligid ng akong mga mata, mipuling ang pangitaon nga makasubo. Makabalaka, makasubo, makabalaka sa mga pangandoy na dapat makabot. Ini ang akong dapat makabot. Nakapangutan ako sa akong kaugalingon. Uno kahay dangaton sa umaabot nga panahon, kung sa mga kabukiran kong nakita nga ang tuktok, puros naman tabunon, tabunon. Ini ang tabunon sa among yutang na tauhan. Gibuhian sa Ginoo ang tubig sa kalangitan, o gibasa nidya ang nakaging nakayutaan. Gihugasan ang mga dahon nga puno sa abog, og daw sama sa usa ka kape, mikuyanap sa dagat ang kalubog. Ang puti nga buhangin na pulihan og puyang nga lupa, og ang lapok gikan sa tabunon nga bukid, gibahaan ang sapa. Sa diha-diha ako nakahinuklog, nakahuna-huna. Dili ba kaini mga anghel sa kalangitan nga naghadya, nagduaw sa mga bukid nga gipahimuslan o gihubuan, aron makabot lamang ang gihipos, hipos ni ining buyawan, buyawan. Yutang buyawan na dili nako kalimtan, yutang kabili na protektahan. Dili kalimod nga pagminad ako ang tabang sa kabihasnan, naghatag ini og hamok pang inabuhian, moderno, progresibo ang gihubog sa katilingban. Pero kung kita dili responsable ni ini, musumbalik gihapon sa katawhan. Katawhan, kami ang katawhan. Ako parte sa katawhan. Kami ang musaysay, kita ang magsaysay. Ako ang magsaysay. Kalamidad o sakit, umukuyanap sa dakbayan. Negatibo nga epekto sa mga pananom, hayop o pangisdaan. Pagkagupa sa mga atraksyon, mabiang ang turismo. Paghinay sa konsumerismo, matuwad ang negosyo. Asa nato makita ang tinuod nga paglambo, kung ang nagkanalanlain nga operasyon sa pagmina, dili kontrolado. Ini dili nato kontrolado, ini mga dili dapat ikalipay, ini dili dapat magdugay. Ang tiyagan sa suyog, nabali, mikusog, ako nabalaka, ako nakamatngon. Apan, gikabja ko ang bugsay haom sa direksyon nga di ako maanod. Ako nakapot, ako nasaad sa dili bakak na saad. Ini ang akong saad, ini ang akong pahimangno, ini ang akong dapat ang mahon. Kay diba, sa suyok ng kinabuhi kita dapat kabalo mo sabay. Dili pagsupakon, dili pasagdan. Ini ang direksyon sa timon na dapat gajud angay-angay. Kita gajud mag-angay-angay, kita gajud mag-inilhanay. Kung tinuod nga kalambuan ang gusto nga matagamtaman, dili nato pag-abusaran. Dili dapat abusaran, dili dapat nato kalimtan ang gasa nga may hatag ng kinaidyahan.
Lakip na pod ang pagrespeto sa kinabuhi ni ining kayutaan. Lakip na pod ang walay kalapusan. Ugsa, ibutang sa tong hunahuna kung unsay angay sa tanan. Ini ang sunod na henerasyon. Ini atong ampingan. Ini atong obligasyon.